Ayan guys, ready na ang aming pamahaw. Kana ay tortang malunggay na. Nainana na siya guys, kaisar kabukitlog na butang. Beef flop, corn beef na siya og bulad. Sobra ni sayang gibalo ni Duydoy ganina. Kana pineapple juice in si Mimi. Mayroong sausawan, among kanon. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, God bless this food for Jesus. Amen. Pamahaw ta guys, si Alan, wala nakatrabaho, uli siya kay nadautan siya ito sa kabangasan. Namapas oras. Di na niya maapas ang oras. Di man gyapon siya kuan sa trabaho kung di siya maka-apil og kuan, flag racing. Kain tanin nyo guys. Flag di mo tayo agam. Dali na Mimi. Yes, Bakit? Super. Masin. Naparatan ang malunggay guys. Mimi! Alam ka lang suka. Biag, lakaron me karon me. Me. Ato na sa earth. Dili ka mapilan sa sport. Ikaw ka pili. Ayaw pa namin kumain guys. So kapatid. Agaran si Lili sa iyang bawon bulad. Basta. Ang udto. Ayun siya lamig yung buwad sa udto na yun. Kape na yun. Tanggapin niya guys.
Lungkong na pa. Okay ka ha? Parutin ako tiko ya. Tapos kacau. Ako lang, dugon lang. Ako lang. Kaya tanong ko sa tayo. Ay. Aga, Michi, awa niya, Michi. Ayan si Alan guys, nagbasok kay wala man siya nakatrabaho. So nagbasok siya. Kay gibagnuta na nga mong silong. Diba? Ayan si tatay guys, nagkuhan siya, basok, ay nag-ilamon. Asa na? Siya nagtiwa sa ako agi, luag na ako agi, bago pa na siya guys, kaya ako malunod na ay yaden gitiwas. Tida! Kau saan na para exercise na. Minsan ang naganhi din na yun. Nanal din yun. Bye na. Bisa na ah. Bisa ba? Lain kang mata. Ano ka na pasyod? Ha? Wala tayo pasyod dito de. Huwag na ako. Wala na pasyod dili. Hinog. Daot ni tay. Tay daot ni. Daot ni. Hinog ko. Paa. Hinog do. Tama na. Kampanan pagkaon. Law. Otra hinog. Ito na. Hinog. Hinog. Ito lang wala. Hinog.
usa ka tadi. Oo. Lami ba yung kaano ni mga Mo man nangka nga gisagaan ni mami. lami na ng kanis. Ano gani? Yung ginugo. Dara kami. Ito na bidan ni mi. May, ano ka rin? Bijira ka ah. Bijira ka. Dani. Ini ang panan ng kabagkaon. Pagka hinog. Coba dito. Paanin ako doon na. Law pa niya. Paku. Paku. Ito na makuha. Ito mo kaon na. Okay, hinog dakan. Magam na pagkaon. Okay, marang kay gampanan na pagkaon pero yung kain ka. Kaya ka. Okay, hinugan na ganito dito lang kabos lang. Apit. Ang lamig ng kasasapa. Mabidi ay. Ito ba? Bukado. Tagko ito ba? Mag-alis liko nila ni ikaw andin niyan perfect lagi na kain hinog ba? Maghinog na ni tanan. Ay, yung makaon ni. Yung mga ano, makaon. Tauli na dito. Kami isa oy. Naktok na dahil guys. Huwag mi nang nga. Dagang tignan ka. Hinog. Paano kuha? Hala, balibo. Nagulit namin guys. Wala namin nagkuha. Nangka guys, mga hinog sapa, dagang hinog ito. Hinog to, di magampanan pagkaon. Oh. Tapos na maganda nangka ah. Ha? Kaya mo sentral bay. Lata lang siya bay, nalata. Biray pang siya bay. Biray. Ha? Nipis siya unod pero tamis kayo.
Kami kita bisa nangka marag sentral. Ikaw ni nangka day. Oh. Ikaw ko dito, Kau ka? Tumuli dili ka nagkaon. Tiga ira tay. Ah. Ay, huli ka. Agkao na siya day. Agkao na siya pangayo. Agkao siya pangayo. Nagpalayo day no. Agkao na siya day, pero agkao siya pangayo. Kulitoy na. Oh, agkao na siya. Saan guri ka ako ng iron? Agkao na siya ng kadi ay ni. Michi. Nalagagad na tayo. Eh, pag may ramit sila. Alayo na yun. Hi guys. Magkuan ko guys. Anip sa kong garden. Ako nig-anamon og kuha ang mga guwang-guwang na nga batong guys kay aron dili siya magwangan. Tagas na kay siya guys. Makakaon na kita itong tanom. Gahapon sa hapon namunyag mi dani. Ako nang ipambunyagan. Hapit na siya magwang. Thank you pa Ma'am Pinay Beauty sa seedling. Nakakaon namin sa batong. Na-action na gid kalaya. Okay. Ay, action na siya kaguwang. Ato ning anamon kay aron diri siya magwangan sa kay mo para ba ni siya nagkuan. Seleksyon pa ni guys ha. Seleksyon. Primerong harvest pa ni. Primero. Kaya putol man. Seleksyon pa ni seleksyon. Makakaon na gid ko dani sa akong tanom. Makakaon na kita sa atong tanam guys. Thank you Ma'am Pinay Beauty. Uy, tumakan mang balanghoy. Ano kung ganahan nga batong tagas kayo. So, nara guys, ang atong na harvest. Primerong harvest pa ni. O, diba?
makakaon na gid kita na ni sa atong tanom. Daghan kayo akong nakuha guys. Manay mong sudanon niya sa gabi. Manay mong sudanon niya sa gabi guys. Daghan atong batong guys. Sudanon na wala niya sa hapon. Manay mong sudan niya sa hapon guys. Hi guys, mga tagnangka. Pagkalami sa nangka guys. Kikuha na ni aladaan og liso og botay. Igo na lang ta magkaon. Ano siya? Sa din na siya. Labing paningot ni Riluna. Lagi saya pacangka lang ginangkat niya. Lagi hinog. Tamis kay siya guys. Marag asukal. Ayaw isungit. Di ba ni maka-bioditic na ida? Da. Lamin ni siya iskindihon. Sustansya man yun ida. Ida. Ulang. Naog sa manis na ako. Tapos, makuan ng kanay da, masakit da. Uy. Tungka? Pagpanit. Tungka? Sa karoon na. Di ba? Ilit. Tungka. Kaya? Pagpalit. Agkabalit ba na? Ang ito'y ug iro. Sukig kaon. Tamis kasi guys. Horton nila to. May ako sa kabuk na doon dito dalilin. Ano na? Ano na? Kapon, mag-ano kapon. Yung Martes. Buntag, nagkaan mo lang ka. Pag-adyo, kaan mo lang ka. Pag-hapon, kaan mo lang ka. Kaan po mo lang ka. Sa unang tuig, dahan kay bayar. Karon wala. Imbis nun kay nang bunga-bunga ang mga nangka karon tanan. No, yung gabayar. Dago ba kong halin sa nangka sa una kung may bayar. Pero kay suhol man ako pagkuan. Mahakot. Sako to? $6.79. Yours, Tinay. As 9. Kaninang kadali rin baka busog. Makailo man yun ah. Bahaya butangan ni tati sa barak bahaylo. Para mawala na ta sa pamilya. Ay, ano ka ba? Tupit-tupit, Tinay. Ako ang tulo. Ano? Nag-open diretso lang ho eh. Pressure. Yok, ganyan.
Ba ako Ayaw ko na guys. Dami pa oh. Nako, tapos ito yung sukar. Kaon pa man. Dami sige siya. Ay, mo ko cellphone. Human ako gligo guys. So mo lakaw na pud ko kay mag-upload ko na isa ka bukpin niya. Ako ning dalahon kay kada hapon man nagdala si Duydoy tag sa kabuok. Kay bugat man gud isod sa iyang bag na tag sa kabuk yung dadon. Ako ni dadang pinya daw nay nangka ambot madala baka to na akong nangka nga isa ka buok pod. Aga sila lilin nga wala ko nagdalag pinya kay kon. Ako nagdala kay bugat ag baklay. Paingon dito pagawas. So karon kay wala man si ala nakatrabaho kay nadaot man ang motor pero okay na siya kay napalitan naman namo og pisa na okay na makatrabaho na siya ugma. Di naman gud siya makaapas kung nilahaw siya ganina kay di na maapas kay nagikan siya dani alas 5:30 nya. Alas 5:30 siya nagikan. Alas 5:30 siya nagikan niya. Nadaotan siya ito sa Kabangasan, dugay kay siya dito. Hapit siya mag-oras na. Dili siya makaapil og ilang flag racing kay na sila flag. Mag-flag gina sila kada adlaw daw mag-ampo, magkuan, exercise muna ilang kuan sa ilang kumpanya. Dayon pagkakuan, kung di sila makaapil ana, dili sila maka-inside lang trabaho. So alas 7 naman si ala nahuman pag-ayo ang motor. Kaya nagpalit pa man siya og pisa. Munang wala siya naka-duty karon. Iya kong ihatod. Dayon magpangas na din siya kaya naman yung trabahoon din sa bukid. So kaning nang kangay sa kabuok, pwede ko ni madala kay ngano. Pwede ko ni madala kay na may motor, ako raman ni sabakon. Isod ko ni una sa ikubag. Naging basher. So naara guys, nakasulod na sa ikubag. Ako ning itampo na tong basyo kay nawala pa man na uli ang basyo nga kuan nga cook na tong birthday ni Alan. Akong gipalit nga cook tila lilin. Mo tugbong kog sayo guys kay ang dali ra pud ko maka-upload. Pagabot ito mag-edit pa man ko. Upload ayon. So mag-adto na ko kay Hi guys, putol na akong buhok. iputlan ako yung buhok. Pero dili niya papuukan. Uban gina siya permi guys. Sinara ang basyo. Ako kay patong ba niyang nangka no. Tay isulod ako na niyang nangka tay. Pwede ra. Kasi mabuak yung basyo. Tira, makasode siya guys. Oh, sa inang kana, bukat kayo niya. Bitbito na ko paingon sa dalan. Isa pa. Giayo niya lang ang akong stand. Kaya naguba. Yang gipangitaan og pagi nga maayo. Di ko pa kuan pag video kay guba. So karon kay naayo na. Okay na. Diba? Okay na siya. Okay na lugar na. Tapos bakit na nga stand oh. Tapos kayang stand naghimo guys. Okay na daw na siya. Nara. So nakakarga na siya guys. Nara sa bag. O wag ginagpaulahay ang ko ano. Patangke ang mermaid ko na siya. Ang pagtugbong ni mo 20. 20. Papangas 40 kay asawa ta mga gipanyo ta man ka kay mga po man karon 60 man plite. Pagtugbong karon kung lain ta 40 plite. Kung di asawa ta man ka gipanyo ta ka. Pilay pa niyo? 20. Di bali gaminusan. Wala na gabot ni ko. Unya sa gabi di ta kapahan niyo una. Di ba kapag gabi ni mo tong kadlawon Guys. Daghan sila dani. Ay. There's Raymond. Ay, nanas Maya-Mia. Nanas Maya-Mia de dani guys, oh. Edit sa ta guys. Edit na po siya. Kasi kentoy. Bukat ya akong dala. Bukat kayo guys, bukat. Oh, narapin niya. Isa ka bag. Isa. Pinya ka nagnangka. Nasi Benchoyots. O si Saizay.